manisko terong gabi kinay disco ron dito skuan. Game manisko ta kay chicks. Ay mong chicks black alwe. Katong murag kasagog now. Gago! Oy, Brad. Unsa mo diri day? Tabi bilagay Brad. Manisko merong gabi Brad ba? Nade disco Okay na blay. Taon chicks Brad. Manisko ta Brad. Na ako'y duty rong gabi pang gabi na akong duty rong god. Bating ka. Ingnan lang mo amo nga. Di sa kamo duty kay manisko ta ron. Nga, wala kay chicks kita on deron. Kasi ba? Chat ko sa Facebook ba? Parang na chicks. Mo adto gito. Gusto ako tong chatan. Tawagin na imong amo nga. Dili ka mo duty kay manisko ta ron gabi dito kay Oh, may pasa. talagsar kay ni. Tawagin na lang to ay. Anggi. Ay, manawag sa ko. Sige. Hello, sir. Nawag ko ni Maron, sir ba? Kay di sa tako mo duty, sir. Kay labad man ang ulo, sir. Hindi mo ka maduti ron. Buhay mabantay sa akong katirunan. Ang saan na eh. Kumbok, huwag ko kitag ikapule. Wala pa dagway mga awat na mong tahiro ron, sir. Kay pista man po doon sa tuwa, god. Sige, alay sag duty ron dong. Oh, sige, sir. Lamat kay sir. A few moments later. Brad, manisko na ta. Manisko na to. Buntag pa marong Brad. Madala ron. Ay, magsugod. Nindot po sa'yo, god. Daghang tag mga Katong chicks ba? katong tuyok kong suga. Dili maipik sa buntag man. Adto nas gabi eh. Hagi kabiran. Tulda nga ito. Ta. Maayo kay sugot ra akong amo ba. Sige ta, ngani lang tayo dito magilis na. Sakit. Yung chicks mo tuwag ito yung chicks kay. Ana cicita da. Wala guro yung ngawat niya kung kahiro. Tuod, pistam dayron. Mista lang ko sa kong amigo Ronoy. Pwede mag-join yung dog? Anong naam ka dire? Yun, gilantan ka. Sir, sorry kay sir, gidaman ako. Paano masabi?